Sugod karong Lunes, mubalik na ang Commission on Elections Talisay City sa registration alang sa barangay ug SK elections. Ang report ni Femari Dumabok. Karon pa lang, busy na ang buhatan sa Talisay City Complex sa pag-andam og mga pahibaw sa mga Talisaynon nga mobalik ng pagpangrehistro. Karong Lunes, Disyembre 12. Matod sa Talisay City Election Assistant April May Gamboa nga sa unang pipila ka semana sa registration, ipahigayon kini sa parking area sa Talisay City Hall ug sud sa ilang buhatan. Muhangyo usabang COMELEC nga butangan og tent ug bantayan sa kapulisan ug mga tanod aron mapabili ng kahapsay ug kalinaw. Awag nila nga mas maing fill up na daan ang form aron dili malangay ug magdala og mga identification cards. Karon no kay so far ari lang sa mi sa office, pero kung naa gani update regarding sa mall registration or sa ato ang satellite, i-post yun na nato sa ato ang Facebook page para sa mapahibaw ang mga tao. Mubukas usab og satellite registration ngadto sa mga tunghaan o sa mga barangay aron makaparehistro ang mga tinun-an o mga bata nga mag-edad og 15 anyos pataas Oktubre sa sunod tuig. I-target no nga ato ang satellite maabot sa eskwelahan kay naamang gud tay SK karon maabot nga election. Sana mi na dawat nga mga request nya amo lang na siyang i-schedule og tarong para ma-accommodate na mo ang tanang barangays. Biyawag usab ang Provincial Election Supervisor o ang mga election officers sa nagkiliyang dapit alang sa wala pa makaparehistro na deactivate o kaha mobalhin og Pinoy-anan nga moduol na sa ilang COMELEC office diin sila nagpuyo. Mga higala, ang inyong buhatan sa Commission on Election, mupahigayon na po og registration. Hangtod Enero 31 ang voters registration. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.